Maayong butang Mindanao! Kapamilya, Agosto 28 na tuig 2020 karong adlaw og bangon-bangon na og dungan natong sugaton ng atong adlawng Biyernes. Karong adlaw mga kapamilya katapusang episode na sa Maayong Buntag Mindanao human sa pipila ka libo nga higayon nga nag-ere ta dinhi sa ABS-CBN Davao sulod halos sa 27 ka tuig. Busa dako kayo mong pasalamat mga kapamilya nga nagpabilin kamo og nagtan-aw gihapon sa atong online streaming dinhi sa MBM. Wala gyud mi buhi. Dili gyud lalim mga kapamilya no nga almost 27 years nato sa telebisyon. Unya napunta diri sa atong new media. Ayan, mapasalamaton sab kami mga kapamilya nga nahimong parte sa usa sa mga pinakadugay nga morning show sa nasod. Kauban ninyo permi sa pamahaw, maoy tigpukaw kaninyo og nagatanaw samtang nangandam para sa mga ginbuhaton matag adlaw. O kaganina mga kapamilya, nag-candle lighting ang mga staff sa Maayong Buntag Mindanao ug syempre nag-ampo para sa mga abot nga kaugmaon hilabi nga dili lalim gyud nga mawadan og trabaho labi na karong na naapagi COVID-19 pandemic. Nagpasalamat sa mga kapamilya ang empleyado sa ABS-CBN Davao sa suporta sa mga taga Davao Region kay syempre number 1 gyud permiti ang ABS-CBN Davao asukad pa sa pagsugod nini hangtod karon nga magsirado na kini. Ano, dili tungod sa solid support sa atong mga kapamilya, syempre dili mo lungtad ang mga programa sa ABS-CBN. Mao nang thankful mi nga among mga programa din mo abot og mga tag 20 or 30 years sama sa MBM o sa TV Patrol Southern Mindanao. Magdugay pa unta mga programa pero sige na lang dawaton na nato sa maayong kabubuton. Ayan, syempre taga-isab mi og higayon mga kapamilya nga makapanamilit sa inyuha pinaagi sa atong mga feature stories karon.